Sa hinanok nga pagtagbilaw, sa uyog na pukaw, sa hilom nga kagabhion, nagkaguliyang ubos sa mahayag nga bituon. Kinsa ang magdahom, nga kalit lang tanga uyugon, yuta sa mga sugbuanon, gisukod ang kaligon. Amahan nga igo na lang sa pagdangwingoy tungod wala na kinabuhi ang anak nga naabtan. Inahan nga gitung-an sa duha ka anak, uga nga luha ang motipas, sa dungan nga pagkawala sa anghel nga iyang gisuyan pagluwas. Gagmay nga tiil sa usa ka masuso, nga bisan anaan na sa tambalanan, wala na'y masampit nga inahan. Mga bukton og tiil nga nangawad-an og panimuot, sa kabugat sa mga tinumpag gikan sa ilang gitukod nga payag. Mga balay nga natumpa, haligi nga nabungkag, sukad ni ana, pamilya gat tibulaag. Nagkanda iyang bahin sa lawas nga napuno sa puwa nga likido. Aduna pa ba'y masampit nga dugo, kung dili lang usa ang nagkadugo? Ang akong paris kay nanaod pa siya og tubig. Nangatog namin niya. Nakamata ko mga around 9 dayto pero nagtuo ko og kadlaw na to siya kay nakatuog naman gyud ko. Oh, ma'am. Nya pag mutana ko kay na naman akong paris akong kid akong gipangutana og makahuman na ba siya panawod og tubig. Dayon ni siya nga gipaong ko niya ang tubig kay hinay ang aga so nagtabi-tabi mi kadiyot ma'am. Nya wala gyud mga pipila ka minuto na batyagan na nako ang katong pag-uyog. Kusog kayo nga pag-uyog sa among balay. Basta wala nagagiog dugay ma'am nya ang amo la nanapod karon. Jesus. La si mama nanapod karon. Kusog. Ma'am? Kusog karon ma'am. Karon lang? Aftershock. Oh, aftershock. Okay, kalma Napusog. lang ma'am ha. Ayaw lang kayo. Bisan pa man sa kalisod nga nahiaguman, buak-buak nga dalan na agian. Dili naman mahibalik ang kinabuhi sa nawad-an, Samad nga walay kaayuhan. Apan, musalig gihapon sa kahitasan. Pinaagi sa panag-igsuunay og pagtinabangay, ang tanang kasakit adunay padulngan. Salamat sa mga hinabang ninyo, te. Thank you. Thanks sa pagbiyahe. Salamat. Ang kaning mga survivors, nga in your own community, sa inyong pamilya, you try to share. So, kailangan mo sa na-evacuation center karon, kamo sa mga asa mo, mga tent center karon, you try to gather talking. Istorya mo sa inyong mag-agi, kay until later on, makaingon ka nga, ay, daghan, madayning survivors, mga buhi man nila karon, importante is buhi ni, then nakita ninyo, na-realize ninyo nga, as Filipinos, help is always available with the eye. Although karon medyo dili kayo sufficient, kulang sa providers, pero kapano kita nga naagi help. So, sika-sika mo diha, kay later on, basing next week, at the time magkita mo, mag-istorya mo, dili na mo maghilak, sige na mo pangatawa. nahimo pang makighimamat, dagway nga puno sa paglaom o pagpasalamat. Truly, the Queen City of the South. Sugbo, bangon Sugbo!